So may buntag pag-usab, ilabi na sa atong mga kaigsunan na bagong naabot. So ako ki-refresh or ako ang palamlan pagyud sa gi-discuss ni Brad Simpson ganiha kabahin sa pista. Tungod kay perti yung pakadaghanan atong mga kaigsunan nga kung dili kapahintihan pagyud nga nagtamay sa atong pista. Kaya ang pista kuno dili mabasa sa Biblia. Di ba? Napay magpista ba ang Iglesia ni Cristo? Wala yun. Naama siguro po dili ulong pista, anniversary. Magpista ba ang sa Jehovah? Dili yun. Magpista ba ang Seventh-day Adventist o kung sa Barista? Dili yun. Kinsa naman nila nagpista? Katoliko ra. Naapa ni sa Biblia? Naa yun. Atong basahon. Asa dili pa nato basahon ang mga pista. Mauni ang mga bersikulo nga hindi kalagutan ang atong mga pista. Kuno ay ingon ang atong mga kaigsunan protestante. Niingon diri sa Amos akong balikon. Ang Amos 5:21 sa gibasa ganihan ni Brad Simpson nag-ingon. Ako nagatamay sa inyong mga pista. Wala ako nalipay sa inyong mga pista. So wala man lagi nalipay. So nga nagpadayon ng taan eh. Isaiah 1, versikulo 14. Gikalagutan ko ang inyong mga piyesta. Kaya sa mga ipasabot ani. Nan kung ikaw po kayo hibalan, pagbasa nimo, hala, sa Yupri ay ang Katoliko. Balhin dahil ko kagli, balhin dahil ko o kaning abon again. Kailangan kita, mabasa man o. Amos 5:21, ako nagatamay sa inyong mga pista. Wala ako malipay sa inyong mga pista. Isaiah 1:14, gikalagutan ko ang inyong mga piyesta. Kaya sa mga pistahan gikalagutan? Kung nakita na kita mo at kasabot, lagmita dala. Lagmita madala. Nan kung madala ta, atong timan-an sa almost 50,000 kasimbahan sa tibuok Pilipinas. Dili kalibutan ha, Pilipinas. 50,000. Usara gyud ang tinuod niya na, di ba puning daghan? Kay usara man gyud. Unsa man? Simbahan Katoliko ra gyud ngano man. Mateo 16:18. Ngadto sa 19 nag-ingon gid si Jesucristo. Ikaw Pedro, ibabaw nining bato, pagkatukuron ko ang akong simbahan. Sa 19, kanimo akong igahatag ang yabi sa kingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab sa langit. Kung ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab sa langit. Naa sa simbahan Katoliko. Kinsa man ang relihiyon nga nagtuo ni San Pedro nagsunod. Katoliko ra. So usab day ka simbahan. Nan kung mubiya ka, nakapanapaw na ka sa kanang spiritual adultery. Di ba pananglitan gani? Ang imong ipakaslan na babae o lalaki, kuha kaglain, makighalubilo kaglain, relasyon kaglain, kung sa'yo tawag anak, adultery. Balaod sa gobyerno, adultery. Sa mata sa Ginoo, adultery po, pagpanapaw. Inana po, kay kita, mga pangasawunon ta ni Kristo, kita ang iyahang pagaluwason. Kung mubiyag ka sa simbahan na diin niya tinukod, nakapanapaw na ta. Spiritual adultery. Spirituhanong pagpanapaw. Mamuna siya. Okay, balik ta sa ato ang sa pista. Atong tubag. Natural na nasuko ang Ginoo sa pista. Tungod kay nasuko sa pista ang Diyos, dili pista nga para sa Ginoo. Pista sa mga pagano. Kinsa man mga pagano? Kini mga pagano mo ning mga tao nga wala makaila og Dios. Katubagan ibang isa may tigbasa Biblia diri be. Mas maayo ta nga agi tigbasa. Katubagan ibang mga tao gani sa mga panahon nga mga pagano nga naghimo gani og larawan. Kana bunga ra sila huna-huna, imagination. Example ako. Maghimo og larawan nga porma kuno og sigpil. Then ako ni siya himoong Ginoo. Kanang mga tawhana mao na katong mga pagano nga wala nakaila og tinuod nga Ginoo. Nya ilahang magihalaran, ilahang magipasilunggan ang ilahang pong mga larawan. Doon nagfiesta sila atong basahon. Na dire. Nagfiesta sila, ilahang gihalaran og bulak, ilahang gihawan og mga baka, karniro,
ang mga baka o may karabaw sa unang guro o magisutan sa Biblia, baka dayong gasadya sila inom kaon katong pistaha mo tigi kalagutan sa atong Ginoong Hesukristo. Pista sa mga pagano, dili pista sa Ginoo. Kaya ano na lang may pista sa Ginoo. Dili kay pista lamang sa pagano ang ilahan ang ato ang hisgutan. Adunay pista sa Ginoo. Yamingon sila na ang pista dili mabasa sa Biblia. Mabasa gyud. Og dili magsimba sa mga Dios-Dios sama sa gibuhat sa mga pipilat kanila. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, milingkod sila aron pagkaon ug pag-inom. Mo ni siya. Unang Korinto 17, mo ni siya ang tubag na diin gikalagutan ang pista. So dili di ay ang pista sa Ginoo ang gikalagutan, kundi pista sa mga pagano. O naatay mga bersikulo nga diin aduna ang pista. Pinakanambiruhan nga pista alang sa Dios. Levitico 23:41, King James Version. Unsa man ni King James Version? Ang King James Version mo ni sa Biblia nga dili sa Katoliko. Kanang Biblia ba sa Protestante ba? Biblia sa Saksi ni Jehova, Biblia sa UCCP, King James Version. Ang ilang Biblia nga diri nakabutang. Ug magbuhat kamo og fiesta. Naa man lagi. Pwede pero wa nila nagibuhat. Magbuhat kamo og fiesta alang sa Dios. Kini maoy usa ka balaod nga walay katapusan. Kini wa gitay katapusan. Kini fiesta dili gikan pa ni sa una natong pinakaunang pagidiri nga dumala. Wa katapusan sugod sa Dios. Yang moingon sila nga ikalabutan ang inyong mga fiesta. Una nga ikalabutan pero ako man namista man pud lagi. Ato pilyahan kanang fiesta nga dili fiesta sa simbahan kanang sa lungsod. Kana mo'y punta ilang itamay, kitiyo ginawala din sa Biblia. Naatay pista sa Ginoo nga magsugal. Wala gyud. Wala gyud pista sa Ginoo magsugal. O, ikaduha. Dahang tang pista nga atong mabasa sa Biblia. Números 29, King James Version gihapon, bersikulo 12. Pag pista kamo sunod sa 7 ka adlaw, klaro kaayo. Na gyud tay mabasa ang pista. Kisa nakatumanan ni kita ra. Yaman ingon sila nga ang Katoliko ay alamag sa Biblia. So pa ko ay alamag nga kumpleto gani nga ato nga sila wa kay tumana ang fiesta. Wala gyud. Ikatulo, Exodo 5:1, tubuti ang akong katawhan sa panglakaw aron paghimo og fiesta. Ano nilakaw ko diri? Kay maghimo ta og fiesta. Subo ni sa Dios. Dili na siya yaga-yaga. O na tay mabasa. Nakaroon dire, kayo akong igikanan. Ikan kong manhuyod. Kasi ako ang maningiyong tangatawhan. Ang bisita na ko sa maningiyong tangatawhan. Kaya ito na may pista. Hindi mo na siya yaga-yaga ng pista alang sa Ginoo. Ikaw pa. Kolosas Kapitulo 2, versikulo 16. Ayaw pagtubot kung may bisan kinsa kaninyo nga maghukom, kaninyo kabahin sa ilimnon. O kung kabahin sa kalanon. O kung kabahin sa fiesta. Lahat yun. Namabasa sa Biblia. Muna nga, ang ato ang gihimo, Biblikan hon. Dili ni siya binuang. So ayaw ninyo himua atong pag-ari diri sulagma, coincidence. Kung dili himua nga, sugod sa Ginoo. Ikalima, daghang mga bersikulo. Levitico 23:2. Isulti mo sa mga anak sa Israel o ipamulong mo kanila ang tinudlo ng mga fiesta sa Dios nga igamantala ninyo ingon nga balaan nga panagtigo. Balaan nga panagtigo. Dili na yaga-yaga. So naa sa Biblia. Zacarias 8:19, ikauno, mahimo nga kasadya, maghimo og kasadya o kalipay alang sa balay sa Juda ug mga madasigon nga fiesta. Ana di ay during fiesta, music gamay. Parlor games, parlor games. Diyong sayaw-sayaw. Diri. Maghimo nga kasadya o kalipay alang sa balay sa Juda o mga madasigon nga fiesta. Di ay. So naay daghan. So walay pangutana kabahin sa fiesta.
Walay pangutana ngano ang simbahan nga dili Katoliko wala man nagfiesta. Ngano ang simbahan Katoliko man ang nagfiesta. So walay mga pangutana. So karon, ato ano mga tuki ang mga bersikulo nga dili ana agid ang fiesta. Dili nyo tinuod nga ang fiesta wala sa Biblia na agyo.